Sa ngalan sa mga nugsanak, ug sa Espiritu Santo. Ang ginuma nga kaningyo. Mga igsoon, maginulso kita karon sa atong mga sala, harumandam kita lang sa pagsaulog dining Santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagagawon sa tanan ug pasaylukon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuging dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Nagpasalamat kami kanino, nagdapaling kami kanino, tungod sa imong himaya. Ginoo Jesucristo, bugtuhan na sa sa lahat sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami, kaluy kami. Ikaw nagaling po sa katungkol sa kapamakan. Magampo kita.
Amakan nga na sa mga langit, ilkon nuntan namo nga Diyos ang imong bugtungan lang, bisan dihat sa kaubot sa iyang kinaiya nga tawkanon, ug simba ko nuntan namo ang sangto ninyo nga among Ginoo, nga gamkanan bisan dihat sa kakuyang sa iyang pagkapata, himo nga magsunod kami kaniya, sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kainang upsaw sa kabata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaan, alang sa mga mapabsanon. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ugari ban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos Sangtod sa kakangturan. Kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Nining higayuna, si Samuel nag-alagad sa Ginoo, ubos sa pagdumala ni Eli. Niadtong mga adlaw panagsa na lamang musulti ang Ginoo, ug dili na sagad makita ang pananawon. Usa ka gabi niana, si Eli nga halap na naghigda sa iyang lawak. Natulog si Samuel didto sa santuaryo, sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa mo kaadlawon, samtang nagsiga pa ang suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pagingon, "Samuel, Samuel." Og mitubag siya, "Diara ko." Og miadto siya kang Eli, og miingon, "Nganong gitawag mo man ako, sir?" Apan si Eli miingon, "Wala ako magtawag, balik pagkatulog." Busa miadto siya sa iyang lawak ug mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, "Samuel, Samuel." Og si Samuel mibangon ug miadto kang Eli og miingon, "Unsa may ikaalagad ko kanimo, sir?" Apan miingon si Eli, "Wala akong magtawag kanimo, anak, katulog pag-usab." Nining tungura si Samuel wala pa makaila sa Ginoo, ug wala pa ikapadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya ug miadto kang Eli ug miingon, "Nganong gitawag mo man ako, sir?" Unya nakasabot si Eli nga ang Ginoo mo ay nagtawag sa bata. Busaging na niya si Samuel, balik og higda, og kung tawgon ka pag-usab, tubaga siya, "Sulti, Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon." Busa mibalik paghigda si Samuel. Unya mitungha og mibarug ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon, "Samuel, Samuel." Og si Samuel mitubag, "Sulti, Ginoo, kay mamati ako kanimo." Midako si Samuel ug ang Ginoo nag-uban kaniya ug walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Ug nagtuo ang tibuok Israel gikan sa Dan ngadto sa Berseba nga si Samuel propeta sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. sa Diyos. Ani ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton.
nagahulat ako sa Ginoo. Ug niduko siya, ngari ka nako. Bulahan ng tao nga nagasalig sa Ginoo, nga wala magsimba sa Dios, wala mahisalaag ngadto sa bakat. Sakripisyo halat, wala ka mubuot. Apa ng mga dalunggan ngay nablihan, aron pagsugot sa imong gihatag kanako. Halag nga hinurot pagsunog, o halag bayad sa sala, wala ikaw mangita. Unyamingon ako, ani-ami anhi ako. Sa basahon, gisulat alang kanako ang pagtuman sa imong kabubuton, O Diyos ko. Mao ang akong kalipay, ug ang imong balaod ani asulod sa akong kasing-kasing. Gipaybalo ko ang imong katarong, diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala na kupugni ang akong mga ngabil, O Ginoo. Sumala sa imong hibaluan, ani ako Ginoo. Mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nakaila ko kanila, ug sila nagsunod kanako. Ang Ginoo na kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Gikan sa sinaguga miadto sila sa Pinoy-ana ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Nining higayuna,
Ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pagabot gayud ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundok sa tubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tawo nga nagantos sa nagkanilaing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kadlawon pagani, mibangon na sa Jesus ug milakaw. Migawa siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya, mingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag sa Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy sa Jesus sa tibok Galilea. Nagwali sulod sa mga sinaguga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kaninyong tanan. Petsinyo. Pasensya mo sa akong tingog na pagaw ko. Gikan ko sa District 5 of the Ecclesiastical Province of Cebu. Ang District 5 naglangkop sa mga lungsod gikan sa Aluginsan hangtod sa Tabuilan. So diyaw pa na koron ang mga kaparian, tinimaong distrito, o ang among mga parokyano. Diyan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 17, versikulo 21. Si Senyor Santo Niño, ang atong Ginoong Jesucristo, nagampo nga nagingon. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amakan mausa unta sila dinhi kanato sa mga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo aron ang kalibutan mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. So, klaro man kayo, obvious kayo, nga nung ako ning gisayt, isip pasiuna sa atong pamalandong, tungod kay nini atong pagsaulog sa ika-461 na Piazza del Signor Santo Niño. Ang atong tema, in Signor Santo Niño, we are one. Diha ni Senyor Santo Niño, kita nausa. Kita nagkahiusa. Tinuod ba? Siguro mo? Kanang imong tupad, kaila ka ana. Kanang tupad sa imong tupad, kaila ka ana. Kanang lasi mong loyo, kaila ka ana. Maghimo kayo pa ya. It does not follow the way na kung kita nagkapundok, na kita nagkahiusa. Parehas na ba ang pagpundok o paghiusa? Maghimo ra kayo nga kita nagkapundok apan wala kita magkahiusa. Dili.
Kaya kita din hiro, nagkapundok man ta, nagkahiusa kita. Mo na ha. Mo na damgo sa atong Ginoong Kristo, di siya santo ninyo, nga kita nga nagkapundok, nindot yun ta nga kita magkahiusa. Doon ay tulog ka mga pangutana nga atong imong giya sa atong pamalandong karon. Ang una pangutana, posible pa ba nga kita magkahiusa? Ikaduha, kung pwede o posible nga kita magkahiusa, asa man dapita nga kita pwede magkahiusa? Ikatulo, kining panaghiusa, asa man kining dapita, asa man ka sangko kining panaghiusa. So kailan tulo? Ang una pangutana, posible pa ba nga kita magkahiusa? Sa inyong paminaw, hinay na kaigtubag. Posible pa apan dili sayon. So dili imposible apan dili lang sayon. Nabay mga DDS din eh? Tayo mga PBBM. Naawa. Hadlok naman ingog ay. Siguro ko nga naay DDS, naay PBBM. Anong diya mamunin ni ron? Sa ato pa, pwede tingali nga mag-away tas politika. Apan, maghimo ra gyud kayo nga magkahiusa kita diya sa atong pagsimba. Wala diya ta din ni ron. Lain-lain ta mga political affiliations. Pero diya ta din ni ron, nagkapundok, unta magdamguta, nga di lang magpundok, nga kita magkahiusa. 32 na ko, katuig sa akong pagkapari. Mao ni ako mga assignments. Misyon, Mabulo. Assistant, Kapitol, 2 ka tuig. Nabalik kong talisa, assistant for 6 months. Ang akong unang Paris assignment, Sangi Alegria, 1998 to 2004. Gikan sa Sangi Alegria, na-transfer ko sa Ronda, 2004 nga to sa 2013, 9 years and 2 months. Gikan sa Ronda, gibalin ko niya sa Santo Rosario, 2013 to 2019. Gikan sa Santo Rosario, nabalin ko sa Malabuyok, 2019, unya nabalin ko sa Balamban, di ako sa Balamban ron, 2025. Pababigay mo ka sa Mikutob. Pero nining 32 ka tuig sa akong pagkapari, nining ubay-ubay na mga parokya nga akong gialagaran, mo gini ang akong obserbasyon. Klaro magid kayo. Kanini sa atong setup sa gobyerno, permanente na nga naay administrasyon, naay oposisyon. Makita na ko na, kaila ba yabis mga tao sa parokya? Makaila gilmi nga, diadiri ang administrasyon. Sa pikat side, diadiri ang oposisyon. Aligri nyo gayo na. Inig-abot bitaw sa portion nga pari maingon, atong ipakita ang tibaan sa atong panag-inigsuunay. Kabantay mo na? Tigtanaw na ito dire, ang atong kontra, di rin na kita to. Di kita kalingay dire. Pero may na lang ha, may na lang. Kaya at least, nagkapundok yapon ta. But again, wapa ta magkayusa. Nidot ka nakapundok ta, hinahinay yung tatanga, magkahiusa. So natubag tingali ang ikaduhang pangutana. At sa matadapita, pwede magkahiusa. Then, pwede ta magkapundok. And hopefully, pwede ta nga diya sa Santos Gamisa magsugod ang atong panaghiusa.
Asa man gud kutob, ikatulong pangutana, asa man kutob ang atong paghiusa. Di nirata magpundok, di nirata maningkamot kapag kaiusa o mausa. Malipay ka si Senyor Santo ninyo, nga di nirata magkapundok o magkaiusa, humani ini magkatag-katag na ta, humani ini mag-away na ta, malipay ka si Senyor Santo ninyo. It is expected of us. Na di niyo ta, ang sukaran ng ta sa atong pagpundok o panagiusa, mo ang atong pagsimba, mo ang atong pagtuo. Di lang unta ta magkapundok o magkahiusa din magkapundok unta ta o magkahiusa, bisa na diya sa atong tagsa-tagsa ka mga katilingban. Si Albert Einstein man ito nga miingon, the world will not be destroyed by those who do evil, but by those who watch and doing nothing. Ang kalibutan maguba, dili tungod sa mga nagbuhat og dautan. Apan maguba kini kung ang mga tao nga gituang tarong magtan-aw lang o wara gyoy pagabuhaton. Asa man gyud unta musangko ang atong paghiusa o pagpundok. Asa man ang atong common ground nga diya ta diniron. Ang atong common ground mao atong pagabinunyagan. Kitang tanan nagsiguro ko nga mga binunyagan. Ug niya samtang magkahiusa kita sa atong pagkabinunyagan, maghiusa-usap unta kita sa atong misyon isip binunyagan. Unsa man ay misyon sa atong pagkabinunyagan? Kamo mga katikista, o kamo bago pa nga nagpabunyag, kay bawgid mo, doon ay tulo kapilo nga misyon ang atong Ginoong Jesucristo, nga diha pinaagi sa bunyag, atong nambitan. Una ang pagkahari. Unsa may Kristohano nga pagkahari? Dili magari-hari, kundi magpaubos aron mga lagad. Kanang tao mapahitason, lisod niya ang pagpangalagad. Ang tao maalagaron, mapaubsanon. Ang tao mapahitason, lisod niya ang pagpangalagad. Ikadua, ang pagka-propeta. So may trabaho sa propeta, to announce and to denounce. Warong katuhuan ang atong tingog, nindot unta nga ang propeta magpuyo sa katarong. Maminaw ba mong taong hiwi? Maminaw taong tarong. Apan, manghiwi kita. Basta ang tao nga nagsulti, otro sa sama na to nga hiwi. Sa trabaho sa propeta, di na pagtagnaon siya may tabugma. Ang trabaho sa propeta, mga pagpuyo sa katarong, aron patalinghugan ang iyang pulong. Ikatulo, ang iyang pagkahari. Pagkapari. Unsa may trabaho sa pari? Ang trabaho sa pari, sukat sa karang panahon hangtod karon, tighalad og sakripisyo. Wala pare, maghalad sa sakripisyo sa Santos nga Misa. Sa bagong tugon, siya nga nagsakripisyo, mao sa igisakripisyo. Muli pagsabot, kitang binunyagan, dili yung tatatalawan nga mag-antros mo sakripisyo. Di ba tingali na kayo lisod nga magsakripisyo kita alang sa atong tagsatag sa kakaugalingon? Dili maguna makapaymot kayo sa Ginoo. Ang mas makapaymot sa Ginoo, kanang magsakripisyo kita tungod og alang sa atong isig ka ingon, isig ka tao. So kanang tulo, mo na ang atong ambitan, isip mga binunyagan, nga samtang nagkapundok tao nagkaiusa din mao sa doon na dito sa gawas. Magpundok ko tatawag mag-iusa, aron buhaton nato ang tulo ka pilo nga misyon ni Kristo nga atong naambitan diha sa atong pagka-binunyagan. Doon ay usa ka katsila nga pagsusulat, at the same time, philosopher. Ang iyang ngalan si Miguel de Unamuno.
Kasi dungog na mo siyang pangalan, no? Doon na siya satirical statement. Bingon siya, kita nga mga Kristiyano Katoliko, nagsimba kita og Dios nga inutil. O kay inutil man ang Dios nga atong gisimba, ang ato sa pagtuo inutil. Ito mo na? Sa mayang katarungan na nakaingon siya, nga kita mga Kristiyano Katoliko, nagsimba ta og Dios nga inutil. Tulo ra gini ka higayon in a year. Nga kitang tanan maukay. O gani, mangulita sa ato sa probinsya. So, ang una, bago lang, ang atong paghugop sa Pasko. Mga tao ko, bahalag di makasimbag Domingo, ang importante, ma-perfect sa misa ni Galyo. Kaya, gini mga pare, di kan testify by their own experiences. Basta misa ni Galyo, mas daghan pa ang tao sa gawas kaysa sulod sa simbahan. Alauna pa, manuktok na kay magpaabli. Bisa ka sa ni. This is common experience. Kapangutanan, Miguel di Unamuno, sa may mahimuan ang inyong Diyos nga bata? Sa may mahimo sa Diyos nga bata? Sa mahimo sa bata? Ikaduha, sunod na itong paghugop, mangulita sa tua, Santo Rosario pa ko, ang linya, mabot ko na sa land bank, mangulita sa Simana Santa. O niya, basta Bernis Santo, manggawas ng mga tao nga tagas kay bungot. Why simba-simba si Buk Tuig? Apan mulugsong gyud, muhalok sa Santo Entierro. E pangutana ni Miguel de Unamuno, sa may mahimuan ang inyong Diyos nga patay? Ikatulo nga maghugop ta kanang Nobyembre 1 ug 2. Diba? Mangulita, mamisita gud sementeryo. Pangutanan Miguel de Unamuno, unsa may mahimo anang mga patay? Wala yan konklusyon, kita mga Kristiyano Katoliko nagsimba ta og Dios nga inutil. Og ang atong pagtuo naghimo sang inutil. Unsa man ang inutil? Dili makahimo, naaunta apan dili makahimo. Tanaw na ito, atong basic part sa atong ulo lang, atong buklawats. Naamoy utok. Okay, igamit ba? Nagmapuslanon ba ang atong utok? Karabit ang kaibota sa unsay kamaturan, nakakita kita sa kamaturan, apan mas tuuan pa nato ang bakak. Tarong ba ng utok ka? Tarong ng utok ka? Inutil. Naatay mata. Ang inyo bang mga mata? Putobras pagtanaw? Wag yun makakita. Iyo to si Helen Keller, usa ka Amerikana nga magsusulat sad. O niya, aktivista, dili aktivista ka na sa mukan ba? Aktivista sa mga kalihukan sa katawhan. International lecturer. Imagine ha? Author, aktivista sa kalihukan sa katawhan, international lecturer. Pero kini mo babae, buta. Buta. O mayroon siya, the worst thing being blind is to have the sight without the vision. Ang labing mapait nga batang sa pagkabuta, kanang naatay pananaw, abli atong kalimutaw, apan wag tay panglantaw sa kinabuhi. Kasayang sa atong mata,
Inutil? Natay dunggan. Ang atong dunggan, makadungog ba? Nakabati ba? O basin ko ito batas pagpaminaw? Tala maghilog bitaw kong mga masakiton, labi na tiguang. Mahingit tao, Sos Padre, kini akong mga sakops panimalay, na naminaw ragyod sa akong kahimtang. Sa may buot pasubutan ang naminaw ra. Sa ito pa, wa ka dungog, wa makabati, wa ikihimo. Api atong dunggan, apa naminaw ra, wa gyud kadungog, wa gyud kabati, inotil. Natay baba, ang atong baba makalitok og pulong, makatingog, apan, makasulti ba ang atong baba? Makabadlong ba? Usahay sa kaibawta nga sayop, ugom na lang tag tubig. So ay ugom ninyong tubig. Kahit tingog, pero hindi makasulti. Inutil. Tatay mga kamot. Yun sa nato magamit nato mga kamot. Perte, mga suko ni mga tao. Sige, mag-distribute. Kayo na ba dito? Mga suko di kadawa to eh. Pero pataga. Posible na ito mga kamot, gigamit na ito, aron lang pagdawat. Pero ito ba mga kamot, kutom na sa pagdawat, gamiton sa nato na sa pagtunol. Kung wala atong kamot, kutom na sa pagdawat, inotil ang atong mga kamot. Tatay tiil, makaliyok inyong tiil. Ipapahuay ninyo inyong tiil ron, ang ubanta, nagbarog pa. Ang inyo ba makatiil, makatikang? Makabisita ba sa mga nanginahanglan nga bisitahan? Mga masakiton, mga piniriso? Gigamit ba nato ang atong tiil? Aron itikang, aron makahatag og alibyo sa ato isikaingon nga na sa talabangon nga kahimtang. Kung ang atong tiil, gigamit nato, aron na yun, ug alang yun sa atong kaugalingon nga kayuhan, inutil ang atong mga tiil. Sumara ingos bigil diyo na muno. Ang atong manggong Diyos nga gisimba, inutil, mo na nga ang atong pagtuo, na imo sang inutil. But this is a satire, satirical. Kaya mo bayatang ang Diyos, gamanan gayod. Ang problema wala sa Ginoo. Ang problema di sa mga magtutuo. Unya ang pangutana din ni ron. Kuntinto rata sa atong kahimtang karon? Kumuta rata sa atong nasod? Kuntinto rata? Din rata kutob? Gikan karon hangtod sa atong ikamatay? Kutob na gitas bagulbol? Kinahanglan butikang taoy. Kinahanglan maningog ta. Kinahanglan makadungog ta. Kinahanglan makakita ta. Pero sa man nato nasugdan, maguwatat sa uban, nga mo'y magsugod. Pero ba nato kamulay una. Pastilan ko na atong gihiwat nga uban nga mo'y muuna, o di niya maguna. Mga ingon sa Mahatma Gandhi, change starts with me. Be a change that you want to see in the world. Natay gusto nga usapan, di ta maguwat sa uban. Kadagan nato din kung kita na magsugod, di lang tata magkapundok, kundi magkahiusag itong tata, dagan kahit ang pwede nga makimo. Ang atong Archdiocese of Cebu nangandam siyam ka tuig nga pagpangandam sugod niya tumiyaging tuig 2025. Atong gipangandaman ang first centennial celebrations of Cebu as an Archdiocese. 1934 ang Cebu gideklarar nga Archdiocese
Sa ato ba karong 2034 usa na ka gatos ka tuig. Nangandam ta. Unsa may atong tema? Mori atong pangandoy nga by the year 2024 the Church of Cebu is journeying together as fully alive church. Journeying together as a fully alive church. Sa may fully alive. Nga buhay yung ta, di lang atong lawas. Buhay yung ta, api lang atong kalag. Buhay ni duha, lawas o kalag. We're not journeying together. Wala tayo maguna nga sobra kauna. Wala tayo ulahi nga sobra kawahi. Magdungan ng tata. Kung mulambo man gani, di lang itong usa nga nagunag yun. Dito tata kung mulambo, magdungan ta sa paglambo, journeying together. And finally, tapusan na lang ni. Kaya unsa ka amakan, aduna sa 5 ka anak nga lalaki, na problema yung tao ng amakan, kay kini ang anak nga, mga anak nga lalaki, magsigi o gaway. Unya, tiguang na siya, unsa ba ikaw maon sa akong mga anak nga magsigi la gaway? Ipatawag niya ang iyang 5 ka anak. O ganiya, iyang ipakuha og tagsa ka tukog, pagtagsa mong tukog. Silang 5. Niya mayon ang amahan, balia. Dali ra kayong balion sa katukog. Iyon amahan, sayon ra balion, no? Itando ang 5 ka anak. Kuha siyang silhig. Balian ninyo. Makabali matag silhig. Pisa giyon sa nilag, lubag-lubag. Silang 5, wag yun makabali sa silhig. Kung mingo ng amahan, kung magtinagsa mo, tumbagin mo. Pero kung magkaiusa mo, pwede mo makabarog. Sumalik ta sa atong karaang panultihon, karaang slogan. United we stand, divided we fall. Ngunit gusto ni Siyon Santo ninyo. Gusto ta nga mausab ang dagway sa atong katilingban. Diha pinaagi kaniya, magkapundok unta kita o magkahiusa. Manindog paliw. Mga pagampo sa katawan, ang tanang butang ug buhat nga maayo magagikan lamang sa kayo sa Dios. Sa atong paghunong gikan sa atong kalibutanon nga mga kabalaka nining atong panagtigom sa sangtos nga misa, makig-uban kita pag-usab sa Dios diya sa pagampo ug mangayo kaniya sa mga panalangin nga atong gikinahanglan. Uban sa pagsalig magampo kita. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga pangulo ug mga sakop sa simbahan magmadasigon diha sa pagampo ug sa mabuhat sa apostolado, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga doktor, nurse ug medical professionals magtubo diha niya ng hingpit nga pagkamanggihatagon nga ilang gikinahanglan alang sa maampingon nga pag-alagad sa ilang mga kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Nga makita unta nato ang mga pagampo ug ang pagpaningkamot, dili magkasumpaki nga mga kamatuoran, hinuon natong masayran nga gikinahanglan ang duha, alang sa hamtong ug hingpit nga pagpuyo sa Kristohanong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo.
nga madasig unta ang mga batanon alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari o sa pagkareliyoso, labi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura dito sa Binaliw, nga mahatagan unta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan, ug nga ang mga namatay makabaton sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga makapahimuot unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot, ngadto sa kanungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga si Kristo makahatag og kusog og kaayuhan sa mga masakiton nga misangpit sa iyang ngalan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga mibiya niining kinabuhia, makadawat na sa ilang langit nung ganti, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga tunhay ug makagagakom sa tanan. Diha kanimo ang tanang kaayo adunay kinungdan o kahulugan. Uban ni San Agustin, nangamuyo kami kanimo mahitungod sa mga grasya nga among gikinahanglan nining kinabuhia. Ihatag ang imong isugo ug isugo ang imong kabubuton. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kini nga tunghalad ka mga sa sakripisyo, dawaton utat sa Diyos nga makan, makagagakom sa tanan. O Diyos sa mo nga makan, uban sa matsadya nga mga katsing-katsing ug sa buhi nga pagtugo, nagat sa ulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabatad sa imong anak, nga nakimungod sa kanamo, hibo ang akining sakripisyo, din kami makakatag kanimot sa angay nga pagsimba, magpatsig uli kanamo nganha kanimot sa kingpit, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakakaningyo. Ibayaw ang inyong mga katsing-katsing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga katong Dios. Sangtos nga bakaan, Dios nga tunay makagagakom sa tanan. Ang ayo matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipunot sa katsadya ang among mga katsing-katsing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadios, apan karon nakita siya nga nagpakataod sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pang tanang panakon, apan karon nahimugso siya sulod sa panakon. Sa pagani niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kayusa ngadto sa tanang kabukatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganad sa imong langit nung gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga punot sa kalipay diya sa mong pagsangyaw sa pagingon. Santo, Santo,
Sanctus nga ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasasangtos. Ipanalangin mo yung Espiritu arong pagsangtos, tini mga gatsa, arong mahimo kinialang ganamo, nga lawat sugdugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuwan sa upan, may pasalamat kanimo, may pikas o may hatag niini, ngadtod sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawats kay tugyan alang kaninyo. Sa mampagi tapos sa panihapon, may kuha sa college, may pasalamat kanimo pagutsam. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalit sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang ganinyo ug alang sa tanang mga tao aron na mga salamat patsaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuko. Arong paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimamakan ining pan sa kinabuhi o kalit sa kaluwasan. Nagapat salamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang o mualagad kanimo. Ug imo nga kami nga mga lawat, sa lawat sugdugo ni Kristo, magkahiun sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leon among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, balaomon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluyi kaming tanang, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigang. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinakagi kaniya upan kaniya di ka kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagakom nga makan. Dihat sa kayunsan sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog o gimaya. Hangtod sa kakangturan. Karon magdungan kita pagtawag sa Dios sa ato nga makan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo ka nato sa ato manunubos.
Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Luwatsa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot, hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diyan sa kagawat sa justisya, ang among katilingban mulambo ug mag-alagad unta kanimot sa kingpit, samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among hari, Dios ug manluluwas nga si Jesu-Kristo. Ginoong Jesu-Kristo nagingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ipiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong sibahan. Utsibot sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay Utsa. Ikaw nga buyong hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manakakaningkyo. Ipakita nato karon ang timaan na kitang tanan, managsuon, managday panahon kaninyo. Mga igsukon, kinibawat si Jesus ang kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala at sa kalibutan. Pulaan kita nga gidapit, aron muambit sa iyang panihapon. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus,
Nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Hudyot sa mga makan, niining sangtos nga Eucharistia, imong gitagbawa nga mong kagutom, uban sa sangto ninyong agyanak ni Maria nga Bergen, mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubot sa panuigon kaalam mo gransya, ug magsayod nga nakapaimot kami kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang bendisyon sa kaimanan sa debosyon. Magampo kita, Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod sa imong gipadala, ang imong Espiritu ngani sa among mga kasing-kasing. Aron pagtudlo ka namo sa pag-ampo, bendisyon ni kining mga kaimanan sa debosyon, ug tudloy kami sa paggamit ni ini, aron makatabang ka namo alang sa kinasing-kasing, ug maligdo nga pagampo. Himuha o Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo at sa pagampo, ug makapaimot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg himaya alang kanimo amakan, pinaagi ni Jesucristo among manluluwas dihat sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagampo alang kang Sinyo Santo Niño. O Jesus nga matamis suyamot, Diyos o Ginoo ko na may kugmaon, na tungod sa iyong pagigugman sa mga katawhan, nagpakatao ka o gianak sa usa ka Birgen, natsayod ako kay kining imong pagigugman sa mga tao, gibasla nila sa mga sala nga dili maisip, pasaylo ang akong mga kasaypanan o kaayuhan nga walay sama. Hayagi og liguna ang akong galamhan aron pagalagad kanimo ug sa pagligay sa kaigayunan sa pagpakasala. Hinauton ta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño nga may gugmaon o yamot, nagalugod ako sa imong makalang nga atubangan ug nagsimba kanimo matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos ug magaday nagaampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya ug ang gipangayo ko nining Lovena. Kung mahiangay sa imong kabubuton ug makaayo sa akong kalag sa pagdangat sa himaya sa langit. Amen. Ikapitong adlaw pangamuyo. O Santo Niño, Jesus nga mahimayaon o yamot, nga tungod sa imong kaluoy o paghigugma kanamo, ania ikaw sa simbahan nga gipatindog o gihalad kanim sa mga deboto sa imong santos nga ngalan. Nagasimba ako kanimo uban sa katilingban sa mga tronos nga gipaambit sa imong kamahalan, aron mahimo sila nga salamin sa pagkasantos mo nga walay katapusan. Nangamuyo ako kanimo nga hatagan mo ako sa kaputli sa akong kalag, aron magpuyo kanako ang imong santos nga grasya dinhi niining kinabuhi, ug unya magpuyo ako uban kanimo sa kahimayaan sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon ni ining Eucharistikanhong selebrasyon. O Jesus nga matamis suyamot, Senyor Santo Niño, tuburan og matuod sa pagigugma, nagluhod ako og nagasimba karon sa imong kamakalan,
ug nagampo kanimo na itugot mo ang panagdait o panagiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irihis o ang mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga manghinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa makasakit nila. Ugatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta o sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daigon ug sa ulugon ta ang silimbakon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang adunay kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin aduna kitay mga pahibalo ug mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, among kinasingkasing ug mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 10 sa buntag nga misa novena niining ikapitong adlaw sa nobinaryo. Ngadto sa mass og pilgrim sponsors, praying communities, florist of the day, sa K of C and DMI Choir of San Narciso Parish, Consolacion, Cebu, tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug deboto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonsilibrar nining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist. Siya mao ang team moderator sa team of pastors sa St. Francis of Assisi Parish, Balamban, Cebu. Siya usab ang Episcopal Vicar sa District 5, Northwest Cebu, dinhi sa Archdiocese of Cebu, si Reverend Father Cosme B. de la Peña EV. Laing masipang pakpak alang kaniya. Ug labaw sa tanan, sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga Batang Jesus, si Senior Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Senior Santo Niño! Viva Senior Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Lain nga masipang pakpak kang Senior Santo Niño. Daghang salamat ug palihog manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo nagakaningyo, Maanaw sab kanimo. hiduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Señor Santo Niño manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiyaw ta siya sa atong mga pangulot sa dalan sa kaangayan. Amen. Manalangin unta niya, panalangin unta niya ang atong simbakan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on o panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkutson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagawon sa tanan, ang Ama kanang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinaw no bansay ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristohanon, makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Dios. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!